Good morning! Good morning, guys! Namahal ko, guys. Di na magpasuot siya dang babes. Mag-away na mi. Naiurusan siya. Ngayon man, nga ka. Good morning! Good morning, isa lagi ko. Smile ako. Morning smile. Good morning! Good morning! Hapit na mawagsip on. Good morning, guys! Kami ragya po dalton sa morning o si Tintin. Kaya si Undoy. Sa Diyo lagi na si Undoy basta morning. Diyan pa to uli alas 9. Tamagaw kay Gabriel Hapurtan para makasud pag init dari. Mamahawtan ninyo guys na uli na si Undoy sa Diyo. Diyan may makadami mig hapon og sweet corn. Gabi di kining duman mi sa merkado gabi pag gikan dito nagpalit ra mi lagi. Mo ni gabi na nag-barbecue ra mi gabi. Pero ako naka-vlog. Uy, kayo saliat-saliat ako kayo si Dalton. Nga agman. Diya, ito man may kuan. Merkado, mana nakadami nga ni kay. Gawang manina na maligja magngani. Dugay po dyan na, wow, dani hijahang business nga ni kay. Magkuan ba dyan po, magdepende ba dyan po, na ay, anong supplier. So, man ang ipamahaw karon. Si Dalton, pa sila undoy sa gawas. Kaya na magigagong undoy. Nibisita sila, ilahaman ni property. Ay, kita na rin mga sanggato eh. Dadar na eh, maisday. Sweet corn dahil dito. Nami dahil. Ini? Kuan, tagsa tada. Tulong. Sweet corn dito ay. Dakoy bisita. Grabe di basta-basta na bisita oh. Grabe naman kutia. Mura na magpapil. Grabe. Sana all taga-syudad. Tumas naman sila hapit ni waka kuan. Waka. Puting gihotoy. Kasi naaday. Agubob. Hala. Agubob na. Kuan man, daan. Stop. Gikuan naman. Di agubob na. Expired na natin. Wow, expired. Hugasan naman ni day. Hugasan ba nilang mahilis? May nga, malata ni. Hugas sa gamay. So, aji ko na dayo. Hindi matabang dayo. Ilabay laman. Pero madag hugas. Hugasan. Huwag man si may madali-dali. Isad andar guys. Kaya lazo na ba sa merkado. Yan ay tindahan na ito gamay. Nipalit na lang may biswa. Bumbot na nagsardinas. Kaya sa Diyos undoy dito ng lakaw. Huwag man mag-andam dahil. Bugay isda din nang labay. So, pag sa amin nag-usiri. Ha? Huwag man. Nukos man. Di ko mo angay nukos. Lumayagan man nga nukos, okay katong nukos nga dagko. May presyo. O da. Kuya na itong bisita kay baharus ra ba di kamunggay, gikan para banig. Lain nasod. Kaya tagawangay. Para banikan kan kuno kamunggay dito. Dahil dito kas ating lamian nila ilaw. Uy, udol. Kuan. Naman siguro pa mga kamunggay dito, repag mga dos kasilingan na, naman siguro pa makutlo sa ginagmay. Miss ko man lagi pagipalit. Ba pag udong imong gipalit ay. Kapilo. O di gani katong sutang. Pero sa dira moro din ay madali-dali sa daan na ris bukid lagi tao ning udong miswa ja sardinas sa patangan lam ko pag kamunggay kay nag-crave kamunggay Peras bukid din. Dai nag-crave di ay. Ja karong palis ba kamera mabili na rin dalton baw so sa ligis na orasan ni uli kay si undo ning hangzu inta mo trail ko no bantay bitaw dugay duha ka oras ra gialaw na nimo kay pang maglisid kung dalton kay grabe nang ka kuan duhagan gadyo ja. Balik na paglabas ang uwi, wawan na labas. Uy, sa hamon ni sinusitis, arang inita ka dyan. Sa bangga ba, nga sakit ng dari na ho. Ha? Sakit yung sandugan. Nja. Naamang kayo mong sinusitis, gano'n mo trail pa mga dyan. Samot dyan na, bahala ka. Pero halaman pang tungtan, gaya naman ng kalipay. Pero dali, lagi, bantay bitag dugay mo uli. Kurasan ka na ho. Kaya, yung madugay gani uli, na. Panggasa lang mo pagbijapas, uy, ina nang labaw na ligang. Sanggatoy, ha? Nakita ko rote. Na? Is alot, Naku may gus alot. Pag nagtuyabas pa ka ng lami ha ka ng wild kit ang istong wild. So nung bibisay. Bata. Dai batang nakagawa sa hawla arang lipad sa gani naram sig hinanjo na nga mogawas play kuno sakit lagi ang ulo ko. No. Garaon. Ang paniud to oh. Niluto ni Tintin ya. Thank you tin ha kay murag lami ni muhang niluto tin kay murag lamon-lamon na gud siya murag lami anan siguro ni. Siro sali arang luot sa ni hari dami ja. Aga manggiluto gud sa batag itlog ra pagapot sa wana misud andi sardinas sa pamaw sardinas pa paniud to pero bibintahan ni dangkin na kumunggay dan.
Oh, gibawagan na ni na. Ya, mga anto ni Julan man ni, mao sa ni madali-dali daning kabukiran sa taman. Di nga tiket. Sa tayo mong laki bi. Di makuha ka to anak ko. Oo, lagi lang mo pwede nga ni pagkaunahan alam ni gimikos-mikos guys, mura na nigpasaw. Ari ko sa hiking ni Dalton. Matik ko sintin. Matik na stintin, grabe na tika gajo. Ugihan ka na stintin. Maghag-agi. Lagi, dali ra pag inagluto, luto. Dali ra nakaluto lamig pa. Matik. Ang bawan pag atong kabuhi gani. Matik nga lami ara pa jud. Gajudeng. Mating tin ko di nagminjo ni. Kira wedang, di ba lami adang? Kaingan lagi kada pang 5 star lagi. Natin tin aja, grabe tin. Tago ko tin. Sana wala may luto. Gahay. Minjo sa nagkalima. Lahat kaya naman hapakaon. Sundo iwahay to kay mati magkasot yung salin. Matik mo. Ano? Lami no? Lami no? Lamig ba po? Rapat nagilutuas ng inahan na Kaya to. magbahaw. Awa. Sige laman na siya. Mga na naisikritos ng kagwapa. Sige. Hinga agbahaw. Ito, ilahan. Wala pa tagilutuas ng inahan no? Minadal may mga nahande. Nanay. Maulit. Ito daw. Grabe guys, tintin bilib ko. Kuyaw. Bisan pag agub uban nagmiswa, sus grabe mo gyapon lami ah. Mura mo gyapon bagong hinimo, mura magbagong gigawas gikas factory. Sa agub uban na. Hi guys, dako na ingredients for ice candy. Kay grabe inita, feel na nag-summer, murag lami pag naputay tagam-tagamon ba nga ice candy ba? Diya. Agahang flavor is mangga. Kaya nakapalit ako under ingredients. Gamay ra himuon kay gamay ra maghimuanan. Diya. Excited ako, skin di kay skin dog mada ko dari. Condensed creamer nga nung mangga mapwede lang palit. Hala, wala lagi ibap. Nasaan na? Way ibap. Kurunto ni ulo ba makapungod. Kamatulin na ni way ibap. Hindi mo na ang tako. Kahoy na inaarap ang patarong-tarong. Maara ni dahil, sige palit dahil sa plastik ka ni nga na. Kumplito ras listahan na ho. Wala yung nagtanaw. Saan tawagan sa atas tatay? Saan tawagan si tatay, Bi? Karo, sabaan dito na ho. La, sunog. Mura. Or ambulansya. Hindi mo ingat. Saan natin dito? Libod ka dyan. Klaro. Katilaw, dyan na ni Sorok, dyan ang dugo da dyan. Kaya klaro na ka dyan listahan, natutugtuman na. Anilamig, way ibap. Lagay, pagwatsa ka, dahil mong ama, makulata ka na. Hindi na makuntak. Dara ka dyan ibap. Hapit na naman din ulbong kas pa. Suko, dyan ko niya kay naninaranta ko nakahimo. Bugnaw na ang tak. O, kahit na ang tak. Kung mong lamig, way ibap. Ibap mo dyan magkaglamig. So, arira na lituon sa rice cooker. Kaya din ako maghaling. So, manginalam direct tubig nga limpyo. Jadi mo ko sure og 100% limpyo bag tubig dari. So, hari ko magkuwas mineral. Kaya ito na baningan yun. Okay raog ka ng mainit pa. Nga na, di naman mainit. Di mapatay ang bakterya. Mainit gato ang naning lutuon. Pero mineral naman ang gamitin para sure. Wala na ko yung tubig. Yan. Kani, white sugar gamay. And cornstarch pod. Ito mix. Diyan, cornstarch. Kung bata cornstarch, kaya rin malawak siya.
Ito yun ang kurawon. So, ato raning pahilisan kong kamay o cornstarch. Itong itak-ang. Ipawo na ito. Para mahawt siya. So, ato na ning itak-ang. Hana natak-ang guys. Hana itong waton o mubukaw. Ang bukaw na ito, itong karawon ito mahawt siya. Ug maluto na. At ang isagol na ito tanang ingredients. Pabugnaon siya magputos na. Nga nara kadali. So, kuraw-kurawon na nato kay arong di maghagkot ag cornstarch. Binignit na noon. Eskin di lagi. Di arag nag-trail. Kamusta pag-trail mo? Nga dugan mo ka trail. Kamusta? Kerjapon terhilis ang bigit. Gilis ang bigit. Tulo na ko na katoy ng bigit. Si Jeng gipapakang dalton kay nagkaraw-karaw mo ko dito sa gimong eskin day. Kay ba mo kumura po rin mahurutan na itong eskin day. Dura, Tuwa na stintin guys, kaya uli man dyan Bernes. Bernes, Sabado sa hapon. Balik na. Kaya balik na. Gali sila. Balik na, siguro nakaliptan. Uli man na dyan Sabado sa hapon. Dyan, Lunes na po balik. Kaya makasimba pag Domingo ba. Bahalag kami radari. Kaya naabsa po yung mga kaansi sa dito. Puwatin. Dapo ko guys, imbudo. Kaya arong, di majagi-jagi. Daragahang eskin di wrapper. Yeah. Ang ibutang spitzer, gato ang koan, mixture. Pero init-init pa, so asang pabugnawag bagamay, ita magputos, kaya kita mapaso. Agdalton, ginalingaw, magpagdalton dato sa dyan ama. Dua sila. Mga kalugar ko putos. Dugmadja po niya, oy. Lamang tasun. Ugay mo palit maadyo, wow, kanan. Sinday gaya may, skin ni makita mo kan balik dyan ha. Pwede pa di balik dyan, sobra. Ini ba? Tas-en sa igsudlanan. Okay, siguro ni. Init-init pa. Si tatay guys, ganahan to sa tatay ug ngani. Niglaag na puhon magdako dani. Eskin day mo reha. Ara ni mo nagputos, ja. Pahuway na pud mi. Ja, ara mo pakiton og mapuhon og mugahi na ni. Tanaw na to og lami ba.